Pagbasa gikan sa ikatulong sulat ni San Juan. Pinahan kong higala, buotan ka kayo sa imong paglalagisunan. Bisan pa kung sila nga dumudoong, nagbalita sila kanako, may tungod sa imong bukma sa simbahan din. Tabangi tao sila sa paagi nga makapahimuot sa Dios aron makapanayon sila sa ilang panaw, kaya tuyo sa ilang pagpanaw mauman ang pagkalagad kay Kristo kung wala sila pagawat o kinabanggikan sa dili magtutuos at tabangan ta sila aron makaambit kita sa ilang buhat alang sa kamatuoran ang pulong sa Ginoo.